challenge ni Inday Vlogs. Itlog challenge ni Inday Vlogs nga lutoon sa baybayon sa balas magluto si Inday Vlogs og itlog nga gikan Yay! sa balas-balas na giluto guys. Ug kayo Watch and learn watch and learn guys. watch and learn. Legit guys, maluto gid ay ang itlog sa dagat. Hi! Biya kami. Na Challenge Inday Vlogs. itlog iluto guys sa daplin sa dagat. Una na itlog or nilagga na itlog or boiled egg. Challenge Inday Vlogs. What's and Way kaldiruhay guys. Way kaldiruhay aton tan-awon nun guys ug maluto ba? So, naanay diri guys sa tubig. Doon na kayo sa tubig. Wala si Papoy. Naghalag na lang. Puro ka po. Aton tan-awon guys ang nagkuha og kuan guys, survival gining bata guys. Oh, na. Oh, nagdanga-danga oh, na. Magka-survive gining bata guys bisa pagkalasangan or katubigan ni siya. Oh. Loto. Oh, dara. Overcook na dito. Oh. Na, loto oh. Loto kayo, dara. Oh. Overcook na rin din. Mm. Diri guys. Hey! Mag-inis na ikaw. Ano maligo na rin mo? Ang itlog guys nas ilawom. Okay. Ibunag na napit. Daghan. Bunag na na. Ang try. Tapos lang. Pait na. Walay kaldero hay guys. Wa may kaldero me. So, pwede na today magluto diri sa baybay dito na sa dapit sa dagat na walay kaldiruhay o walay tubig-tubig pero boiled egg. Relax ra kayo guys. Oh, tanawa guys. Oh, relax ra kayo guys. Ayaw dito, ilis Inday. Na si Inday Vlogs guys. Oh, relax ra kayo guys. Oh, na. Nag-ilis Na. Inday. Oh, lagi. Ang ito, nagdagdag. Ah, guys. So, wala na lang. Tara, hapit na maluto ang itlog guys.